Mga higala, kumusta? Ani asab kita nining atong panahon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ug atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios nga gitagaan kita niya og higayon nga maka pamalandong sa iyahang kaayo. Pasalamatan nato siya sa tanan nga panalangin nga iyang gihatag kanato, apil ang iyahang protection nga gihatag kanato adlaw-adlaw. Diri karon sa atong lugar nabalik na punta sa kinini ang lockdown kay dunay temporary nga mando sa atong gobernador nga wala usay corporate nga worship sa mga kasimbahanan sulod sa duha ka semana. Apan dili kini maoy makapakgang sa atong paghiusa sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa kamo nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan atong ipaabot ang atong pagpamumusta kaninyo. Hinaot nga ang Dios magahatag kaninyo sa dagaya nga grasya ug panalangin o magaduyog kanato karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ato ipadayon ang atong natun-an diha sa sulat ni Santiago sa kapitulo 1 bersikulo 19 ngadto sa 27. O atong basahon usa diha lamang sa bersikulo 19 ngadto sa 21. Nagaingon, minahal kong mga igsuon, timan ikini kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati ug dili madali-dalion sa pagsulti o dili nga masuko. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Busa isalikway ninyo ang tanang hilad nga batasan o daotang mga buhat o dawata nga mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Ang atong dalaygon nga Dios magapadayon sa paghatag sa iyang panalangin espirituhanon pinaagi sa pulong nga atong gibasa. Nainumduman nga kining bersikulo nga atong gibasa gikan sa kapitulo 1 sugod sa bersikulo 19 ngadto sa 27. Mao kini ang pagtulun-an nga gisulat ni Santiago mahitungod sa pagpangandam nga gikinahanglan aron nga kita maka buntog o makabarog sa mga pagsulay o tentasyon. O dunay mga necessary nga steps nga kinahanglan atong pagabuhaton. Ang preparation number 1, kinahanglan kuno nga kita dali ra nga maminaw sa pulong sa Dios. O dunay mga principle aron nga makapaminaw gayud kita sa Dios sa tinud-anay sa iyang pulong. Dunay mga requisitos nga gikinahanglan nga atong bantayan. Una, ato na isgutan ni atong miagi nga dili daw kita madali-dalion sa pagsulti. Quick to hear God's word, but we have to slow to speak. This means nga willing daw kita maminaw. Unya karon atong sugdan ipadayon. Ang ikaduha nga requisitos dinhi, yung pa niya nga dili daw dali masuko. Yung pa niya slow to anger, slow to wrath. Dito sa atong gibasa kaganina sa translation sa Binisaya, naging dito dili dali masuko. Nganuman nga gitabagan man kita sa pulong sa Ginoo pinagis ka Santiago. Mao man kini ang iyang maymay ngadto sa mga magtutuo sa unang panahon nga kung gusto sila nga makapaminaw og tarong sa pulong sa Dios, dili kuno daling masuko. Atong ibaluan mga kaigsunan ko nga ang usa ka tawo nga dali ra mo react supak sa pulong sa Dios o masuko, labi na kung matandog ang isyu sa sala o isyu sa tentasyon mahitungod sa gisulti sa Dios nga mohatod kanato ngadto sa pagsabot sa dalan sa pagkamatarong o pagbaton sa kaluwasan. Kung mao kini ang kahimtang sa tao, dili niya masabtan ang tinud-anay nga plano sa kaluwasan diha sa iyang kinabuhi. Ibalo kita nga dunay nindot nga plano ang Dios para makaangkon kita sa kagawasan, sa kaluwasan.
makabuntog kita sa mga tentasyon. O kung dali ra ta masuko, kang usa ka tawo nga dali ra mo react, labi na kung tigali dunay mga nahisgutan sa pulong sa Dios mao kini ang iyang binuhatan, dili siya makalahutay, dili siya makabuntog sa tentasyon. Nganuman kay masuko man siya sa unsay isulti sa Dios diha kadiya mahitungod sa iyang mga binuhatan. Kay kini bagong sala mura ni siya og tunok diha sa atong lawas, diha sa atong unod nga kumatandog kini sakit ug mao kada ang kahimtang pusa kinahanglan nga dili kuno dali masuko sa diha nga masultian kita sa atong mga kasalanan. Ang tao kuno nga dali masuko ug mo-react dayon siya nga moresulta sa kaning kapungot, makadisturbo kini og makadistract sa iyahang attention ngadto sa Dios. An angry person cannot focus his thoughts and his spirits upon God's word. He cannot focus on the word of God, which is accordingly enough to hear. Dili daw ta dali nga makasabot sa plano sa Dios diha sa atong kinabuhi. Kay ang tawo nga masuk-anon, wala siya sa iyang normal nga kanini ang pangisip. He cannot live righteously and receive the righteousness of God. Mamanggani nga dinhi sa versikulo 20, gitambagan kita nga dili kuno nga dali masuko. Amo tugon say imong experience ba kay eksodon ko o kumusta ang imong kahimtang. Tunda ko'y personal nga experience. Sakay ko'y diada, giibitar ako sa akong pastor sa kadiadto. Nagadto mi sa usa ka simbahan unya nagwali siya. Ako nagalingkod tapad sa usa ka lalaki samtang kami nagsimba. O sa nagawali ang pastor na suko siya. Kay kung muhatag og gesture, burag kadang mutudlo igudada. Ang iyang gigod, kadang pastora ako magigitudlo diada. Di ako siya gigida, nakaila ka ba diya? Di igod siya wala. Nakahibalo ba siya kadimo? Igod siya wala. Nagpasabot nga kung kadang iyang gipanulti, murag sa ibong huda-huda, ikaw ang iyang gitubong. Tigali, tinuod pod, nga kadang gihisgutan sa pulong sa Dios. Mao ang imong tinuod nga kahimtang. Walay lain nga imong buhaton kung gusto kang mapanalanginan, akong giidan siya. Mao nga mamati ka sa pulong sa Dios. O mabati nimo nga ang balang espiritu nagatudlo kadimo sa kabatuoran. Kinahanglan mangayo kag pasaylo nga sa Dios o mobalik ka kadto kadiya. Pagkaigsudan ko, pagtulunan nga atong ma-apply sa atong kinabuhi. Alabi tinuod ba kaigsudan ko sa daghang mga panahon ang Dios magigistorya kanato sa iyahang pulong. Pero dili kita mahimong mapanalidan kung selective kita sa atong paminawon kadto lang makaangay kita. Pero kung mahisgutan na gani ang mga binuhatan nato maigo ta, kung masuko kita, nagapasabot nga dili kita willing matudloan sa Dios. Busa ang atong angay buhaton, bao nga dapat kinahanglan hiday-hiday kita dili tandali masuko, kung dili atong ianalisar o sa bagyon ang kabatuoran nga atong makatunan diha sa pulong o kung atong i-apply kini sa atong kinabuhi. Ako nagatuo nga ang Dios magapadalagin kanatong tanan. Hinaot nga Ginoo magapadalagin kadato pinaagay sa iyang pulong. O kung ikaw namati karon wala pa ka maka-subscribe sa atong channel, pwede nimo i-pindot our subscribe sa atong YouTube channel o para makadawat ikaw sa dugang pag mga messages sa atong ipaabot sa ulula maabot pag mag-adlaw. Ang Dios magapadalagin kanatong tanan.